Kani isa. Unsa ba ni? Terbiyo na ta sir. So mga kami sir, kauban na to karon ang usa sa mga mananagat sa nabulod. So nakadunggo na sila dani mga kami sir, og sila pod no ang mga nakakita pod sa patayng lawas na naglutaw-lutaw sa dito sa lawod mga kami sir. So mag-try ta mga kami sir og panghinabi. Ay nga po, sir. Sir, imo nakita ka patayng lawas ito, lalaki babae? Lalaki man. Lalaki, sir. Pwede mo mahulagway, sir, kung unsa na sitwasyon kahimtang sa lawas karon nga naglutaw sa lawod, sir? Rag sa kulang, murag naigo kaya pun sa liti. Naigo sa liti? Kaya nga naman, sir, unsa na ipurma di eh? Yang dani mo murag naigo siyang ulo ko. Sayang ulo? Oh, nasunog. Na, o sige, color siyang sinina, sir. Namo kin mga nangutana kung unsa ba di color sa gisulob kay napod sila yung mga gabanay nga na-miss. Ayun. Sige sir, sama. Ang imong kauban sir, giguyod na pa yung dani? Asa man mo to? Oh, kato. Ila na, giyon sa may laghiktan lang? Oh, gitsan lang wala ko may rescue. Unsa may rescue? Paabot mi sa rescue na ano niya sa layo. Lagi. Oh, unsay diha ang area tawag ninyo diha nga part sir? Ang kalayo. Oh. Ay, patong kabalan. Diha na makabalan na ng area. Pero ang pauna na paulit ng isa. okay yun rin ipabalik para ipabira. Balik na mo dayon. Okay. Sino yung pangalan sir? Edward sir, ma'am Edward. Edward. Kuan ka ni? Dugay na ka mananagat dani sa nabulod. Salamat sir Edward sir. Ayun sa mga kami sir, gibutyag. Sa mga kami sir, pasensya kaayo kay medyo hinay gyud ang ato ang connection mga kami sir no. So gikabutyag na ang color ani siyang sinina brown sumala ni Sir Edward mga kami sir. No, usa sa mga nakakita gyud ani sa lawod aning usa ka patayng lawas mga kami sir no, o gani wala gid nila biyai didto kay para nga dili maanod na sa layo mga kami sir. So ang iyang sinina ni color brown tapos naka side pocket ni siya og short pero wala gikabutyag kung unsa ang color. Unya naa din siya gitakin nga alaya sa iyahang kilid pod. Unya ang iyang ulo mga kami sir no, gikabutyag ni Sir Edward nga mo lagi una pud nakakita didto. No nga naay kumbaga kaning liki ba. Unya mo to yung ilahang assumption po dani sa tong mga mangisda nga naigo po daw ni siya sa kilat o kanang liti nga ilang giingon. So nagulat pa ta mga kami sir sa katong kuana ni grupo pud sa mananagat nga ilarag yapong kauban nga moy naguyod sa nasampit nga patayng lawas. Sa ipatubang. Di mo gud ma-zoom. So nagpaingon na po dani mga kami sir no ang bangka karon ang pump boat nga mo'y naguyod sa nasampit nga patayng lawas pero layo-layo pagid siya. Mudangat pa mga pila kay minuto ay ha modunggo dani sa baybayon. So kato mga nawalaan diha gabanay no. Again ang gisuot aning na nakitaan nga wala na kinabuhi nga naglutaw-lutaw sa lawod. No, naka-brown ni siya nga t-shirt. Sumala ni Sir Edward, yung mga nakikita dito. Naka-brown. Ito ang kapitan sa Barangay Baluarte. Ma'am Raquel, kay gikabutyag no nga ang kaning no naasi ang kilid, giyang gitakin. Sama sa imong giingon nga nang layan ni siya sa suba. No, so palihog lag check, Ma'am Raquel, pero sige lang kay ato may pakita pod karon ng hulagway aning usa ka patayng lawas no pag mudunggo na ni dani sa baybayon. Kuya, bahala. Napagid sila dito mga kami sir sa murag layo pagid siya. So ang ato pong kahimtang kanos dagat mga kami sir no, high tide ni siya, taob mga kami sir. Medyo kusog ang hangin, init kay ang panahon.